Naanda na sa mga bulanon nga magpuyo sa malinawon ug hapsay nga pagpuyo. Apan way nagdahom nga mausab kining tanan sa pilalang ka minutos tungod sa makalilisa nga katalagman nga mao ang linog. Wa makaligkawas dinhi ang mga isla nga sakop sa maong probinsya. Kagahapon, gitaak sa News 5 ang usa sa mga isla nga sakop sa lungsod sa Tubigon. Ani ang Aksyon Bisaya Special Report. Miaso ang yuta, miatras ang dagat. Tataw paghihapon sa mga panagway sa mga taga-Mukabok ang kahadlok samtang ilang gisugilon ang nasaksihan dihang gitayog ang ilang gamitoy nga isla sa makusog na linog niadtong Oktubre 15. Naabot sa News 5 ang Mukabok nga sakop sa lungsod sa Tubigon, Bohol human sa usa ka oras nga biyahe gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Unang misugat sa among mga mata ang daw perlas nga kaputi sa baybayo niini. Apan luyo sa maong nindot na talan-awon, nagpahipi ang sugilanon sa usa ka komunidad nga sama sa ubang pareho nining dapit sa Pilipinas naghuwat kun kanus amo abot ang dugay ng gipangandoy nga muuswag ang ilang panginabuhian. Wa kaabot og sa kaektarya ang gidakon sa Mukabok matud pa sa ilang kanhi barangay kapitan nga si Rogelio Ibanez Sr. Duna kini 172 ka pamilya kasagaran kanila mga mananagat nga naghuot sa 168 ka mga bubong. Kung ang gidakon sa yuta mo basihan, hagipot na ang kalibutan sa Mukabok. Apan dili lamang kanamo ang suliran nga ilang giatubang. Dugang ni Ibanez, wa pa'y bisag usa ka senador o miyembro sa gabinete nga nakataak sa ilang lugar. Ug nga ang ilang kongresman o gobernador, maayo na lang kung makabisita kausasod sa ilang termino. 292 ra ka mga butante ang nagpuyo sa isla. Ang pare gagikan sa Tubigon, magmisa kausasaw sa kabuan. Duna usay nurse gikan sa mga lungsod na magbisitahan sa isla matag karon og unya. Pagkasakitin mo ng asa man, gano'n pa rin mo nga ito sa kuwan. Asa bang sikura? Sa? Bubiyahe ka pa, pila ka minutos. Ha? Tunga sa oras. Kung doon ay emergency, bubiyahe pa sila og 30 ka minutos padung sa Tubigon. Ang ilang tubig sinaod gikan sa uwan. Ang ilang patay adto ilubong sa mas dakong isla sa Kuaming. Mao kini ang kinabuhi nga ilang namatan. Ug wa kini nila igsapayan hangtod nga gitayo og ang isla sa kusog nga linog. Lubog na ang dagat, matud pa niining mga mananagat nga among gikahinabi. Paundangon na lang nila ang ilang mga anak sa pag-eskwela kay wa na ikagasto kay wa na sila'y kuha. Apan wa kawadi og paglaom ang mga taga-Mukabok. Ang ilang puting baybayon, dinhi silang tanananagan at sa linog, mao'y simbolo sa ilang pakigbisog. Ang dagat gamoy saad sa ilang kagawasan, mutin-aw ra gihapon, ug dungan sa pagbalik sa mga isda, mubalik og eskwela ang ilang mga anak. Apan ang dakong pangutana mao, hangtod kano sa aman, nga itugyan sa tawhan ang ilang kaugmaon sa paghunas ug pagtaob sa kapalaran. Gikan dinhi sa isla sa Mukabok, Tubigon, Bohol, Frank Malilong Jr., News 5. Atol sa among pagbisita kagahapon sa isla sa Mukabok, duna kami dalang gasa alang kanila. Uban ang News 5, tuyong gibisita sa grupong Walk and Talk Friendship Club nga nagbase sa Dakbayan sa Sugo, ang hilit nga isla sa Mukabok nga sakop na sa lungsod sa Tubigon, Bohol. Sinako nga relief goods ug lamian nga sudan ang gipanghatag sa maong grupo ngadto sa 179 ka mga pamilya nga nagpuyo sa isla. Mapasalamaton ang taga Mukabok nga walay nakalas kanila ug way dakong kadaot sa ilang komunidad mugna sa nitabong pagtay og sayuta.
You know, Mukabok Island has also a special place in our heart sa mga walk and talk because I remember kunay usa ka higayon nga dinhimi ang among grupo nagpambot mi, dinhimi nangaligo. Unya pagkahitabo sa linog nakahinumdom dayon ko sa Mukabok inko ang katutawong gamay nga isla duol sa tubigon. Unsa ka ug doon na bay nakatabang nato. Nalipay kayo mga katawhan din sa mga isla sa Mukabok. Nini karon inyong gidala nga pahalipay o hinabang nga to kanila. Karong adlaw, duha na sab ka barko sa NAVFORCEN kon Naval Forces Central ang milarga paingon sa lungsod sa Tubigon, Bohol aron ipadangat ang dugang hinabang sa mga biktima sa linog. Gituno sa mga sakop sa NAVFORCEN ang mga binutilyang tubig, pagkaon ug uban pang hinabang nga ilang nakolekta gikan sa nagkalain-laing private companies. Kagahapon na dawat sa mga taga-Tubigon ang mga construction materials aron makatabang sa pagpatukod sa mga nangagubang Pinoy-anan. Gipadayag sa kadagkuan sa NAVFORCEN nga andam gihapon silang mudawat og bisan unsang hinabang alang sa Bohol. Apan mas maayong hinabang karon ang mga gamitonon sa pag-construct ug balay alang sa mga nabiktima sa linog. Pagsaulog sa simbahan sa Prison Awareness Month, gipanguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma ang pagsaulog sa misa sud sa prisuhan. Uban ni Palma mao si Vice Gobernador Agnes Magpale. Ryan Sorote, Sugin Limi. Kini ang eksena human sa misa nga gipangaluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kaganihang buntag. Gidumog sa mga piniriso si Palma nga sa labing unang higayon mibisita og misaulog og misa sud sa prisuhan. Ang pagbisita ni Palma subay sa kasaulugan sa the local church for the Prison Awareness Month. Isip pagpasalamat, gihalaran og sayaw sa mga piniriso nga arsobispo uban ni Cebu Vice Governor Agnes Magpale. Bisan pa din kita inside the prison cell, makita nga kung doon na kita ipagtuo, if we experience the love of people, the support of people, we can dance, we can be happy. No, nga ang bote pasabot, life no is not a dead end, no, but Dugang ni Palma nga ang pagsayaw usab ka paagi sa pakihiusa sa Ginoo. Bisan naa sa luyo sa mga rehas, angay sugdan sa mga piniriso ang pagbasol. Human sa misa, usa ka lalaki ang miduol ni Palma aron mga higtabang pinaagi sa suwat nga iyang gidunol. Ayaw tabang. Ito pamilya sir. Pag-ampo, guidance. Pagampo. So, ginisisig sa RC, tagaan ng natingid sa paglingon sa pagtungkol sa mga paglingon. Kapag natin si Archbishop Jose Palma, bisan sa panahon sa mga kasaypanan, wa sila biyakin sa Ginoo o wa sila madimusara. matod pa, no? One of the sad things that could happen is if you feel that nag-iisa ka lang, no? But even in a situation like this, we are not alone tungod kay there are people who care, and of course, sa bayan sa simbahan, the church ministry is a sign of our care. Ryan Sorote, News 5. Paukadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Oktubre 31, tuig 2013. 55 na lang kaadlaw sa dili pang Pasko. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!